imo na tinis. Ay, badminton. Hi guys, good morning guys. Nataroy bisita guys. Si Kuan guys ay si Bibot. Vloggers na siya guys. Oh, good morning guys. Follow me, LBTG Kanoy. Oh, Albi Kanoy. Hi Ner, good morning. Ada rin yung Ner. Hoy, anya? Anya, oy. Isa may Asa man ta magkuan? Buot man katag video. mo gani. Asa man ta? Imo ko di live ha. Di live na. I just pay a visit for a very special friend ni Tay. Thank Friend of you. my husband. Friend of my husband? Dili mo cousin? Si Sa akong husband? Dili uy. Isa din, ibang sa din. Si Kuan? Roger. Oo, kuno. Oo, di ba? Tambaluslos siya guys. Tambaluslos jud guys siya guys. Dili ko na sila cousin ni Roger. Nakalimot man ko. Asa din kagikan? Bago pa mong kung nauli, ikan di ako sa somewhere out there. Oh, mao day guys. Nakalimot siya account guys. Elvira Tigikanoy is currently Adagan active. pa sabi mo ko ano? Yeah, because my first account was having a violation. Uy man. Nan kung upload ko og reels, dili siya ma-monetize kay tungod sa akong mga copyright issues na na-spam na ko, ako kahibaw but yung sa address. Makita man you're being spammed by address. Yan man ano sa puta pa nato siya nako. No, okay ba ko na sa siya nako. Basag din na. Okay ra na. Pero ako Angat active na karon mo. kay Umot Elvira lang lang pa. Tigikanoy. Pero abi ninyo guys, mas nindot jud na nga ang inyong account dili mga parinti ninyo. Kay ngano ang parinti ninyo di man mo support ninyo Dili jud. kung sa bitay mga storytelling ba kay sa ako na experience ba kay kana bitaw mo sa bitay mga post nimo. Kasagaran kita mo support nimo kana mga Dili ni mo kaila, dili ni mo taga dili. somewhere out there sad niya. Mo sila makapataas sa atong engagement. Pero while kini atong mga silingan, mga cousin na di jud na sila og sa kuan pa na sila. Dili na sila counted ni Meta. So we are speaking about to ano kanang Meta. Dili na sila counted sa Meta ang kuan jud nato ang kana bitaw mga organic followers jud nato is kana mo follow. Mga kape siya ta guys. Na ako na siyang gimbitag kape. Di man siya mo kape. Sige, siya talking lang. Unya. Kanira man ako. Oh, iyaha ka na iyaha. Kailan man eh? Pangwa man na iyaha guys, pang social. Dili sa. May bisita lang may diri kami dami toyo. Oo. Ya kanina akong kape pang rugged, rajud ne. Rugged bang ako sa man? Rugged. Pang rugged lagi akong kape. Honest ako gold dito. Mo na siya, speaking of real, mao to nga naghimo kog line account. So, ang akong account ro nindot kaayo, wa jud ko yung red as in green jud siya. Green gani ang mga Unsa may pasabot sa green? nimo. Ang mga engagement nimo, ang impression nimo, Taas green jud gani kami. na healthy gina siya pero naa gani mga something red, mga negative. Pero di man gina may mga kuan. Ang imo ana, upload lang ka. I-add dragod ko sa Elvira Tigikanoy. Okay.